binangga. Hello mga bata, kumusta ka mo tanan? Okay, aniya kita sa unang adlaw sa akong aso ninyo nga naguluhan si Yumi iring sungkaban. Amot ka, wami kibaw. Si Yumi iring sungkaban. Di murag question no. Murag pangutana ba. Si Yumi iring sungkaban. Maon ni diha. Mga bata, aniya kita sa unang adlaw sa akong aso yun ni bag-o ni Sugilano nga itong aso ninyo ni Simanao na sinuwat sa ni siya ay tayo sa may tungod ni sa usa ka iring nga gipinag-iya ni Dodong Pantoy. O dili ta maglangay Pantoy nga ang gasuatan ni si Ate Jocelyn Pundo Calgono nya atong directrice si Ate Marites gyud klaro kayo atong spinner Kuya Joel Vincent Soundman Mr. Ricky Bangis Garingo nya ang atong audio editor karon si Kuya Ariel Mangkaw og si Dodong Jeffrey Gabonada usahay mga sa isipya trabahoan ni taon sa niya mga bata mga kasama aniya kita sa atong unang adlaw sa akong aso ninyo ni si Manao nga naguluhan Yumi iring sungkaban. Ha, kabaho. Ha, asa barong baho gikan oy. Ha, buiset. Meow. Amo din kamay paut ta iring nakasud sala. Meow. Niya pas pag ukong sofa galingkod. Chupe. Shta. Chupe. Da ka lang bahong iringa kada. Ale! Alejandro! Ma! Saman! Bida sa doy. Yung mo na bundak na akong nganay. Gingalan sa kunin mo ng kinaraang tao nga akong nganay. Naiiring paut ay, wag ka kabantay ini. Ay, kala lagi bantayan ako, ma. Busy kay ko sa kong study. Study ka diha. Basic as imong 2 ml. Ay kung ilara. Sa masiyo. Ilabay ng iring gamay paut ya. Di ko gusto makakita ana. Kabaho kayo. Ilabay na sa gawas, dali. Oh, ma. Kalong tataon ko. Ay karon ang gusto ko in taon, oy. Ilabay ng iring sa gawas, ha? Ilabay na. Ala, ilabay ko no. Ang iring. Kinsa man kang iring nga ilang ilabay? Kinsa man ka? Asa ka tong iring nga? Yaga. Gitsa ni kuya. Ali dool sa may kanal. Ayaw lagi pagsunod-sunod. At patiran, bi. Kuya, ima man lang gipatiran ng gamay iring. Luoy kayo. Imo din ang iring. Naabot ang tusod sa mumay. Dili na sa mama ng iring kay baho. Luoy kayo. Dili man namong iring, kuya. Ikaw ganahan ka na. Imo na. May na kay liwat na sa mong dagway. Kung angayan naman po yung bayang gubaon. Dili, Ming. Miming. Luoyan ni mo, oy. Nabaw kung gigutom ka. Tunga ta sa akong sudan ng isda, oh. Sagulan ako gamay kanon. Inig ka, humani mo kaon, limpyuhan ti ka, og tambalan ako ng imong mga samad-samad sa dunggan, og naong. Ganahan mi kag iring dong Pantoy. Sige. Buhi ana. Ati mana. Og naibaw ko nga baho gina sila og hugaw. Mao nga giandam nako sa gawas ang iyang kaitsaran sa iyang yang hugaw. Katubang plangganang itom. Doon na tayo sud nga bas dito. Magdumdum ra na siya. Salamat, Pa Ernie, ha? Nga,
nisugot ka nga adapon ning iring. Tay paragod. Paglain maglinak taning iringa. Nakimpang man ni siya payaning kay gilabay man siyang Kuya Ali. Unya pagyud gipatiran. Ay, pastilan. Magpasipa tag mananap, makagaba ra magyuna. Kung manambok ng iringa, ha? Mura na siya kuan ra bagyod, tanaw na ko katubitong iringa sikat kayo sa tong Garfield ba? Kay orange man siya kolor. Ako ipangalan ni niya kay Yumi. Yumi. Yumiyaw! Ana. Yumiyaw. Nani parahig siya. Nako pa oh. Lain siya siyang tingog nga pagkairing. Ni Bayin. Ni Bayin. Sa kuntil. Matuog na mo ha, kay musayo para bata ugma. O ikaw dong pantoy, klase ni mo. O ikaw sa erne, musayo para bakagikan, mamasahiro ka sa gidrive ni mong taxi. Yumiyaw. Ay, naku, ang tao. Mapughat talaga mo kasaba ni mga mananapan eh. Ay! Nasa mo katong pamahawa mo na mga piset! Wala, uy, magubay ka nagkisabi! Pag mo katong plabusto, tada! Ay! Uy! Kung siya ni? Dugo! Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O karon na yung sumpay sa akong asoy kaninyo. Kung kinilis akong agtangda, may natagak sa akong tungod. Kung sali... Ay! Ma! Ma! Mais B! Naonsap ka diya, ma! Hoy, mga yaget! Paggawas mo na sa inyo, bay! At umaga ko ninyo mga animal, paggawas mo! Ay, akin sabay imong gisinggitan diha, ispe! Kanang mga tao nga nasa suda ng bati ka, bay! Aw! Wa ba tao diha, oy? Nga sa ato pa, gisinggitan ni mo ang among bay. May gani kay wa katubayi sa bati na mong bay. Oy, Loida! Ikaw manggudining nasa kong naunsa, ikaw manggudining na ay! Wa man ka incidentals diha. Ah, kinahanglan pa ba di ay nang kanang tunob nga way kasikas, ispe? Pilosopa sa kang klases pagkatao. Ay, dili man good to pinalusupa ang ako, ispi. Ang tinuod, wa ka makabantay nga nidool ko nimo. Kay busy magay kag singgit-singgit des among bay. Oy, Loida. Kana inyong mga iring babantayin in taon na. Ay, si Yumi ba ang bote mo ipasabot? Ang iring sa akong anak nga si Dudong Pantoy? Okay nga naman. Nga naman, nakasa sa imong bunggalong bay. Excuse me, mansion. Oy, palayo. Basi COVID na na, oy. Mataktan tani mo, palayo. Ubo-ubo ba ka diha? Ay. Mas limpyo pa ning akong ubo. Kaysa ni gawas imong pong sa imong baba, ispe. Unsa? Aw, kasabot. Narambol. Basta mo gini problema sa among iring, ha? Nga si Yumi, ispe? Ay, kagabi saba kay sa akong atop. Kanang inyong iring nga doon nila yung kabugnong iring. Galagubong akong atop, nabuslot na hinoon, og nagubang among kisame. Napunggot pa ang oos akong manok. Ay, makabayad yun ang inyong iring sa dahimong damages ba? Pastilan ang puso mo, Esperanza! Basig ma-hyper ka! Loida! Ay, pasensya na, Ispi, ha? Kalma lang. Dili maing tubayan tikaan ng imuhang kasuko. Kay, duha na niya tang ma-hyper. Wala ba ko ipalit og tambal? Ug samot nang wa ko'y ika pa ospital kay pobre ra ba yung taon, me? Uyamot, mong kalma lang. Ay, di na ni madam kalma yung taon, oy. Ay, kalma lang, good aron nga magkasinabtan na ita. Og, mapaminaw ni mo ang akong bahin.
Kay kanang among iring, nga kanas Yume, mao pagintay pagsupang ana. Kung bana-banaon na, no? Bana-banaon na sa pagsukod, mga tulo pa na kakumo sa akong kinumo. Unya, makabuslot na sa atop sa inyong mansyon? Uy, analyze sa pud pag may time is oy. Isip-isip ba? Uy, ali. Lami. Hinahinay sa pagkaon, oy, tingaling matukan ka. Gihamol-hamol ba ni mong manok? Nga. Talagsaon kayong mag-ihaw tag manok eh. Tagsal kayo. Nga, magkakaon kog manok nga. Huwag tikpihik. Kuripot may ka maispi. Pero may lang tang gabuwad. Nga, si lawlaw. Nga, prituhon. Usahay. Isubak pa sa utang Iluman ang baba ni mo, madunggat as mga silingan, oy, karaho. Oh, patuong sa bitaw ka nga. Rich kay tamo ni kadaot nimo. Kay rich man ta, oy. Abroad gud ang imong amahan, god. Abroad lagi. Pero dagko sa utang. Kay sa pag-apply ni Papa para sa gawas. Shhh, baba ni mo, kaon, puta ng baba ni mo. Aron mahilom ka. Ha? Ang napo na ko ka mga manok, siyam na lang ang tuas tangkal. Hoy, kayag yung hiluang mga iringa. Ayaw ma. Ha? Ayaw na giluwi ha. Ayaw giluwi. Ang pirmi kong makakaog lami. Parehan nyo no. Kung wa pa maputlig o sa nagbugnong iring kagabi ikining manok, ha, kung gisudan ron, buwad daw lang gyapon na itong sudan ron. O kaha, ha? Palutuon ko ni mong kanton. Way lamas-lamas kanton. Ay, gini mo mudag tubag. Uy, da. Kay! Ha? Lay na mo maispi, uy. Mga pakman. Pero yun na pa. Nganong nakakuha o nakadagit ang mga iring ug manok sa sud sa tangkal, nga pagtan-aw na ko ganinang buntag, sirado man gihapon ang tangkal. Yumi, may cute cat. Abot na si Kuya Pantoy, gikan sa school. Dali, sabak ni Kuya Pantoy. Sabak diri, bi. Sabak diri, bi. Ma, tanawa. Nga, nyambak na ko si Yumi yaw. Maulag may kay magkasinabot na imong duha. Pero oy, Pantoy, bantayi gyud ang imong iring, ha? Kay, init, nagbuot ng atong silingang piking dato ay, na masangil si imong iring, maong bantayi gyud na, ha? O ma, hala, nasama di si Yumi, ma? Ha? Nagdugo lagi ning dapit sa iyang baba. Uy, hala, kung mauna dong Pantoy, tinuod ang pamasangil ni Espe. Nga kinis Yumi ang nipatay sa ilang manok. Unsa? Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. At ang ininyong mga bata, sunod-sumpay sa kung aso ninyo ni simanahon ng naguluhan. Yumi, ang iringsong kaban din nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinintanan dalit ka na doon sa Arim and Drama. Ni tatay mo tuman. Ang bota